Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi. Kanatong tanan no, kumusta? Adlaw dai karong Bernes no, pizza 22 na sa buwan sa Mayo, tuig 2026. O sa dili pa din no. Good morning dai ko no, kang Nisilis Modit. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw no. Sa mga sugilan no, nagikan sa namin drama. Salamat kayo no, Nisilis Modit. Ang pindiha piramino o kang James Sabiro dai idol. Salamat kayo sa pagpaminaw no, amping diha piramino. Ug sa tanan nga nagsunod ang dramahan no, shout out ni yung tanan amping mo piramino. Ug karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Part 9 na ta no, mga ka-listeners no, part 9 na ta. Matagsaw sa adlaw. Naandyan sa puso. Mauna na resulta sa kagaya sa uli, Kuya Hans. Isang ko lagi sa ospital. Oh, sino ka nahitabo niya, no? Tuwara emergency room. Kent, Laun sa kayo isa? nahigdaanan na may ligid nga may sakay. Dili. Gito po na ng panaptong puti ang nasigdaanan. Dili ka na si Sir Hans? Kuya. Kent, nagkadugo ang hapon. Tangi mo, Kuya Hans, nagatingali ni. Ambi. Atong pahaong stabon ang iyang naong. Salamat. Salamat ka rin tawag kadili ang imong Kuya Hans ang namatay. Pangitaon na siya. Daon sa nabagkaha si Dong Hans. Bisan ko na maldito na siya pero dili gihapon ko ganahan nga dunay daot ang mahitabo niya. Puutan man gud na siya una. Karon naman na nalain. Uy. Pastilan. Mura man og may nagdagti malas nga ni abot. Manang imang, Nganong ni naman sa kamam Claire. kay nga di ay, di na ba ko mahimong mo anhi dinhi sa ilang Kent? Ay, ayaw na tawag po ni ilang problema, ma'am. Kay dako na cute kaayon ni. Ha? Ano ko to nakaingon makang dako ka silang problema? Ay, di na lang ko pusulti ni mo. Kay wa man sa kay labot sa problema. Hoy, sulti na lang ko no imang bi. Total, may bawo maghihapon ko kung unsa ng balita Ay, kuan ka nang. Wa pa gyud na mauli sila si Hans ug si Kent? Ha, awan sa man, ganahan pa gyud sila dito sa pangpang uban sa bisit. Oy, ayaw nga nagbuisit si Dongket, Ma'am Claire. Ay, imo ba yan nag-ex? Wa siya lami. Giilisan ko niya og libod suroy nga babay. Ha? Dili man babae ang kauban niya sa bahay sa pangpang. Langgam ang god. Langgam si imong kabuang. Hoy, giilad ka lang nila. Babay ang tua dito karon. Ang salbahis nga ayesa. Ang babay nga mo'y nakaingon nga namatay si Kara. Unsa? Hala, nadakpan na gyud di ay nilang ang nakaingon sa pagkamatay ni Kara. O imang, busa ikaw, sultihin na lang ko sa mga gipang buhat anang managsuon. Hoy, nang imang, nung nagsiga magyapon ng mga mata ni mo diha? Dili di ay langgam ang kidalian o pauli ni Dong Hans. Ang babae di ay nga iyang kitumtan ang tuas sa bahay sa pangpang. O in town, maog yun. Og ang bisit nga ayesa ang gipuli ni Kent nako. Giilad pa ko yung sinugdanan. Hala no. Hala, mo tingali nga miinom na sab si Dong Hans din Tanawa, na-disgrasya na hinuon siya. Ha? Kinsa na disgrasya ba? Si Dudong Hans, God. Nira din si Sir Hans. Natiman na siya sa mga doktor. Hala, kaluoy niya, uy. May mga garas ang naong. Ang niya, doon ni bindahi ang niyang Ikaw na ibantay ni Kuya Hans, ha? Magsulti ko sa doktor nga, mo nagatiman niya. Hala, uy. Ang anong nadiskrasya naman hinuon ka, Sir Hans. Kaya kaluoy pa ni mong tanaw niya sigdaanan, uy. James, malakaw tagbalik. Asa nung sa tagaw? Sige lang taglakaw eh. Kadali na to, lakaw sa taglay. Ang kaway, sa pagreklamo, atong susihon ang kahimtang ni Hans. Sa, nung sa brisans. Nadisgrasya, og tuas siya karon sa ospital. Busa ato ning susihon. Si Ayesa gyud ang nagdaog di malas sa kinabuhi sa managsuon. Si Aisa may pasangin lang taon. Uy, kauban ni siyang Hans nga. Nadisgasta siya. Di lagi sila kaupan. Pero nahibaw ka ba ha?
dunay mga tao nga magdag kagubot og dimala sa mga tao nga iyang maadtuan. Kana mo sa iyasa. Ha! Sinugdanan sa tanang dimalas. Sa? Mao nga nagsunod-sunod ang trahedya sa kinabuhi ni Hans ug ni Ken tungod niya. Wa ka makabantay, ha? Murag, makatuon ako ni Mugaw. Unang nadisgasya, mo si Kara. Namatay ba yun? Karon, si Hansel ang misangko sa ospital. Ginoo, tabangin taon ni si Hans. Ayuhayin taon ni siya mga samad. Ginoo, dili lang unta siya madisgrasya. Maluoy ka. Dili lang unta matandog ang iyang utok. Oh, Kent. Oh, kumusta naman ang pagpakigsulti ni mo sa doktor? Magpasalamat sa Ginoo ayasa nga wa maunsang uni Kuya Hans. Pero yung sa katil, mao'y nagrabihan. Unsa? Maputlan siya tiil? Taoy, ayun na siya paputlis tiil, oy. Dili mo na nakadako ang kadaot. Pero kinahanglang simintuhon yun ang sa katil niya. Simintuhon, gyud. Ako'y, masamot siya kaisog, ana. Iyang sa kung anong nahitabo na niya. Gipugngan siya ni nang imang nga dili mo lakaw kay nakainom pero nagtuman siya sa iyang gusto. Ha? Sure ka nga. Huwag ko'y labot anang nahitabo niya, ha? Unsa may labot nimo, ha? Nganto ara magkasabay sa pangpang. Dili man ikaw ang iyang kauban sa pagkadisgrasya niya. Tuod sa no. Kinahanglan mo balik una ko sabay sa pangpang. Magkuha kog mga gamit ni kuya. Dadi na lang sa kong akong ilisan, bi. Dili ka mo bantay ni Kuya Hans. Ha? Mangita kog lahi makabantay niya. Aw, sinang imang. Siya nga akong panhion. Ha? Pero sa pagkakaron, ako una ang mupauli. Unya kuhaon ako sinang imang sa dakong bahay. Ay, pastilan. Pila naman ka ospital ang atong nasusi. Wa magyud na admit nga ayisa. Day tata. Pasin wala siya mo ospital tiya asun. Naglibog naman ko anig asa na to siya pangitaon. Uy. Ako pa nimo tiya asun no. Dili lang nimo siya pangitaon. Pero day, nahadlo ko nga gipitlok na siya sa lalaki nga nakakuha siyang cellphone. Usaw naman ang kupatay na siya karon. Oy, uyawa sa di mo kunahon na tiya, oy. Pero dako man na nga posibilidad, dili ba? Dali na lang sa tiya, oy. Suwayan na to ining ospital pagpangutan na, dali. Uy, masilat. Ano ka tikuwa nga ka? Ah. Di ba ka magtanaw sa imong laktan? Ay, sorry kayo, ma'am. Uwa tayo, ma'am. Hoy, Okay. sutanaw ni mo na ako, maistra ko nga nagmamama ka diha. Aw, sorry manang. Unsa ba ka pasagpa ka, ha? Ay, lad, dili sa mamay. Dali na, tataoy, dali na. Palayo ta din kay masagpaan ta. Oh, kalagot! Mo pa nagdali ko, dasmagan pag sa mga ignoranting dagko. Ay, naunsa naman ni Sir Hans. Wa pa magkini magmata. Kaluoy sa niyang tanawon, uy. Gibitay man ang iyang wang at tiil. Ay, Ginoo. Inigmata ni Sir Hans ba? Ayaw lang siya pasok, ha? Uy. Hala. Ni aka? Patay magpapalak ini. Unsa? Unsay magbabalak? Ah? Kinsay mamatay? Ha? Imo kong gitonglo? Wa, ma'am, uy. Nga nagutang tunglungon mantika. Dako lang galing sa ang manaway. Labaw na ginamanunglo. Ano lang pagrason, ha? Nakabati ko si mong gisulti. Di ba, James? Ah. Misulti sa mamatay ko? Uy, wakudungog ko yung Tunto ka man ka, ha? Kitang duha ang nisoyd. Nagsunod ka na ako, nyawa ka makabati. Iguro mo kung bisulti nga patayng magbabalak. O sa may dautan, ana. Bitaw, day. Espesyuro mo ko na yan na ba? Patay magbabalaki ni mo. Espesyuro mo na. Pasabta lagi ko unsa na. Kuan, buti pa sa buta na miabot na ang birdogo. Ikaw ba, birdogo ka niya? Siya imong patyon. Na mo. Kana, mo na kung buti pasabot, ma'am. May abot na ang musilot na ko.
Ang maayo kay nahibaw kang mamatay gyud kang babayhana ka kung magsukol-sukol ka nako. Hay si Kent. Tuwa sa ila. Nagkuhag ilisan. Nisalig sad siya nimo no? Nga mo bantay ni Hans dinhi? Kamao mo sa kumatiman ang masakiton, ma'am. Dili ka nimo mapatay si Hans? Ma'am, kriminal lang giday ko siya mong tanaw. Ngadlok man gani ko mo patay og uko kay doon na sa nasali kinabuhi. Tao na ba hinuon? Hoy, luma ng baba nimo ha? Layas na. Ha? Imo kong palayason? Wa ka makasabot sa kong gisulti? Layas! Nakasabot man. Binisaya good na. Imo na kong palayason, mao ni mong gisulti, mao na kong nabati. Pero time pa, ang anong ikaw may mupalayas na ako? Tungod kay dangan ka sa kinabuhi sa managsuon, nagdakag di malas nila. Namatay ang pangasaw uno ni Hans tungod nimo. Unya karon ang among relasyon na sa dikent ang imong giguba. Uy, ma'am. Ayaw sad panangil, ma'am. Uy, wain taon ko'y relasyon nga giguba, ma'am. Uy, gawas pa. Dili man may uyab si Ken. Bantay ha? Barugin ang kisulti nimo ha? Nga dili ikaw si Jessa nga iyang giingon nga iyang uyab. Ha? Dili bitaw ko si Jessa. Ayasa man ko. Di ba daw siya si Gisa day? Ayisa man siya. Ay! Nakagstorya nakagsayop. Aron magmalinawon si Kent ug si Hans. Ug aron dili na sila mag-away, palayo sa ilang kinabuhi. Hans? Hans, kumusta? Ha? Niyan higidayon ko pagkahibawon ako na disgrasya ka. Kumusta naman ka? May problema day si Monte Ilbrad kay gibitay man na. Hans, nganong kini mo mabayhana ang nibantay ni mo dinhi? Dili man na siya nurse. Palayasan ni mabayhana, uy. Pasag din na siya. Hans. Uy, Aisa, ayaw yung paglayas ha. Dili, sir, uy. Hans, kanong... Ikaw na lang mo, player. Hans. Pasag din na sa isang timan ako. Iyan ang obligasyon. Ha? Gipatay niya si Kara. Usa ang buluhaton ni Kara. Iyang buhaton. Unsa? Ay, wa man gihapon din his Ayisa. Di man sad may tabo nga lain ng iyangan din sa ospital ti anong. Aw, dili gyud na may tabo. Waman siya din ni. Manglakaw na lang ta. Ay. What? Shit! Hoy. Lala, tiya ang papayang maldita man ang imong nadasmakan na naanasad ay. Doon na dahil siya pasyente din. Makalagkot yun, animal! Magisog di ako. Pamiya lang din eh. Samputon ko kung nakakita ko sa naong at tumabayhana leche. Kamo na sad? O nga naman day kung kami nasab. O samday problema, anak, ma'am. Mga dagkway ba ninyo? Dagwis tao. Animal! Dali na kayo. Sapa! Ay, nag-ilambay mong laing sampot. Sip! Hilas gini mga dato kung may manulti na. Mao cute. Nagsalik mi na sila silang kwarta ti ano. Mao gina. Timan-an ako itong babayhan na to. Ako yung itong biton kung masugatan ako itong usab. Dali na. Dahil tata. Wa, dinis ay isa din eh. Sir Hans, okay ra ka? Sa imong tanaw, okay ragid ka ako rin akong porma. Nagkuha pa si Kent og gamit ni mo sa inyong bahay, sir. Mubalik ra dayon siya. Unsa man, sir? Gusto ka mo kaon? Ganihara ka nagbantin ako. Ha? Sir Hans, ganina namang milako si Kent. Anong mo man kamulayas? Wa lang. Asa masag ko paingon kung mulayas ko. Gawas pa, ibahad man ka nga, imo ko pangitaon kung mulayas ko, mga. Di na lang sa ko mulayas. Ganahan man sa ko nga, makabayad ko sa akong atraso ni mo. Maayo kay gigamit ni mo yung utok. Matuog na kagbalik. Gisakitan ka? Magtawag kog doktor? Gamit ang yung utok. Katuog lang una, sir. Sabay ko sa nimong kanon. Kay ba ka, Sir Hans, gilutuan di akan ako gisado ang agbati. Lami mo kumulutog utan kay mag-utan magyud ni sa amo kada adlaw. Saan nakatug? Tuog naman din akong basul. Salamat in taon na milakaw na sa Ma'am Claire. Makapahuway ng akong heart kay dili pa man sa niya makapangisog si Sir Hans. Pwede na di ko malilaks relax diri sa sofa. Unlan. Unlan. Okay. Naada yun, unlan. Asa man ako ibutang ning unlan, sir? Gamit ang yung uong. Para ni sa imong buko-buko. Sige. Alsawan ako imong ha? Inaya! Sorry. Lang
Imang. Oy, dong, unsa naman ang imong maguwang? Ma-admit yun siya ng imang. Ah, O kinalan imong asyang atimanong. ako yung mo ate man. Oh, ng imang. Ay, sige, maghipos ko og pila ka sinina. Ay, kanang ituod ay, wa mo magkaabot si Claire sa ospital. Ha? Nga naman. Ay, di ni man siya. Unya akong nasultihan nga na-disgrasya si Kuya Hans ni mo. Unsa? Anong imo mo siyang gisultihan manang? Nga tuwa sa ospital si kuya. Kuya kung mo adto siya dito. Mag-abot lang si Isa. Ay, dong, kuan. Tinuod di ay nga nadaka na sa imong maguwang ka ng Ayisa? Oh, Unsa? Unya, giunsa ba niya si Ayisa? iyang gilisod-lisod. Hala, no. Sige na nang imang. Pagkuha nang imong ilisan dito, kay mga adto ta sa ospital. Di unsa na ka ni Claire sa Isa karon. Wa na ko mahibaw kung unsa ko buhaton aron makaduol na ko ni Kent. Gusto kag tambag daw? Unsa ko ni maayo na kong buhaton, be? Kuan ka, kalmahay mong lihok. Ayaw pa mo, Gus. Gamitay mong pagkamodel ba? Pareha mo og linya sa trabaho ni Ken, di ba? Photographer siya. Ikaw model ka. Gusto. Claire, okay pa ka? Ikaw, Nalipay lang ko sa akong nahuna-hunaan, James. Salamat ha nga gilamdagan ni mo akong huna-huna. kung sa may mong nauna na ana, Nahibaw na ko kung unsaon nga magkapo si Kent nako. saan man? Mahibaw raon niya ka kung mapurma na nakong akong mga plano. Sige na mo, maulit na ta. Kaya doon ako'y tawagan. Ay, salamat! Ay, di na magitingali na to makita ng akong anak, eh. Ayaw na lang pagkilak, tiya. Daghanatag na sod nga ospital pero wa gyud si Ayisa dito. Aw, basin kun waray daw tang naita po niya, tiya. Basin kun nanrabaho rakyat to. Panarbaho? Sa umalis pagpanarbaho nga kuwang man to siya grado. Basin kuan nagtindira to. Unsa? Mao magid nang nasa kong una-una, tiya. Nanrabaho gyud to si Ayisa. Salamat. Nakatog lagi siya maayo. Butaan lang yung naong ining Sir Hans kung matukoy. Ngayon, luoy kignaw kung masakit. Pero, mukalit ng kamal dito kung nagsik. Dali ng imang. Ay, hala. Mayong adlaw na. Ikaw si Ayisa? Nang, imong ngano. Oo, manang imang. Ikaw di ang yaya na lang ni Sir Hans again? Oo. Karon man nga nahimamat na nimo sa Isa. Okay na ba nga amo na kambiyaan din ha, ng imang? Tawagan lang ko kung magkinahanglan si Kuya Hans og kwarta para ipalatog tambal. Unya tawagan lang sa ng doktor kung doon na emergency din Oo, Dongket. Ken, delikato masuko si Kuya Hans ni mo nga. Nang lakaw ta nga mananghid niya. Bahala na siya kung sayang buhaton. Wali ka mahadlok kung masuko siya ni mo. Ako na bahala niya. Pabiling ka na lang sa bahay. Adto lang ko sa bahay sa pangpang ha. Ganahan ko dito. Ha? Anong ganahan mo ka dito? Dagan mo kong mabuhat dito. Anya, may mga labahanan pa ko. Anya, limpiyuhanan pa na ako ang kwarto ni Sir Hans. Doon sa man ka, ha? Nganong pulos man ka bahin ni Kuya Hans ang imong ginahuna? Karon nga tuwa sa ospital si Kuya Hans. Ang ilang nga imong kagalingon ang imong hunaon ay Isa. Kent, akong agawon ang imong maguwang. Bosa, samtang wa siya sabay.
Ako ang muatiman ini. Aron, inig uli niya din dili siya sa puton. Ayesa. Kent, napuna ng problema karon sa imong maguwang. Maglisod siya sa paglakaw pila ka adlaw. Wa sila ing mabasol sa nitabo niya. Gawas siyang kagalingon. Pero looy paghihapon siya. Siya ang naghimong makaluluoy siyang kagalingon, Ayesa. Iyang kitugutan nga lamyon sa kagaul o kasuko ang iyang pangunahuna. Ang kalmadong pangunahuna na pulihan sa dili makatarungang kasuko. Gibati na ko nga nagpalayo na siya sa kasing-kasing sa mga tao. Unsa man gid ang tinuod nga Hans sa unang panahon? Sama sa normal nga mga tao. Katawa, masuko, mangumidya, daghan og mga higala. Pero human niya ikaila si Kara. Nausab siya. Si Kara na lang ang gusto niyang ikauban kanunay. Wow. In love gid kaayo siya ni Kara. Swerte si Kara. Ngano na kaingon man ka nga swerte si Kara? Kasagaran na mo mga babae. Ganahan kayo nga naara na mong atensyon sa usa ka lalaki. Hangtod ba ikaw? Maingon-ingon. Abi ni mo, masuod mo ko sa akong amahan kay ni Mama Asun. Apan, unang gikuha sa Ginoo ang akong amahan. Giatake siya sa trabahoan o dito namatay. Mo ba? O human mamatay nga akong amahan. Kuwang na nga akong kinabuhi. Ang akong inahan, lahi ang iyang pagtanaw na ako. Para niya, puhunan ko sa iyang mga ambisyon sa kinabuhi. Nibaw ka na sa ubang nahitabo sa akong kinabuhi. O kung nga namiabot ka din Gusto kang ipakasal sa imong inahan sa usa ka tiguang negosyante. Mao nang imong gisulti, di ba? Oh. Anong ang gipahunong man imong sakinan? Tubag ako, Ayesa. Unsa man yung gibati nimo para ni Kuya Hans, ha? Kanang tinuod yun. Ang tinuod? Oo, ang tinuod. Kung ano makadawat man ka sa tanang mga pagpasakit ni Kuya Hans nimo. Sa tanan niyang pag-insulto nimo. Kaluoy. Naluoy ka ni Kuya Hans? Okay. Kaluoy nga akong gibati para niya. Kana lang. Kaluoy. Mao de. Nga bisan pasakitan pa kaniya. Maantos nimo tungod kay kung maluoy ka. Nakakusab ang pagsabot. Ayesa, Oy, Dong Hans! Nagmata na di ay ka. O, sa panukaon ka? nang imang, Oh, ako dong. Ako ni. hain man si Ayesa. Kuan ka ng gidani dong Kent katong Ayisa. Asa, Murag sa inyong bahay sa Pangpang. pabalik ka siya. Ha? Pero mo pa may ilang pagkikan. Wa pa to makaabot sa bahay sa Pangpang. Pabalik ka si Ayesa nang siya ang motimon ako. Alang ano di ay ko. Ako man ang gisuko ni Dungket kamo at timan una ni mo. Pabalik ka si Ayesa nang... Oo, ako siyang tawgon. Niyan ta sa bahay sa Pangpang. Salamat. Hinihini lang. Anong dali man ka?
Gusto ko malimpyo sa kwarto ni Sir Hans, Good. Daghan pa kong buhat to nun. Naunsa man ni si Ayesa. Si Kuya Hans naman lang ang naapir ni siya una-una. Kung saan na, magagusto siya sa tanan niyang kwarton. Silang imang. Hello, nang imang. Dong Kent, Nga ano na wag magkanako nang? dong, nakabata si Kuya Hans ni mo. Kunya nangita ni Ayisa. Unsa? Gisultihan man din mo siya nga, ikaw ang mubantay niya. Oo, dong, pero nasuko man. Di ba siya gusto nga kung watiman niya? Gusto niya nga pabalikon ni mo sa Ayisa niya. Si Ayisa man ang gusto niya nga mo ay mo atiman niya sa ospital. Ingna siya manang, nga ikaw ang muatiman niya. Muraman og masuko, oy. Ingna siya nga mubalik ako diha. Kitang duha ang muatiman niya. Pero dong, isok magkaayo ni siya, oy. Lakaw nang imang. Lakaw na. Balik ka siya. Ina nga dilit na makatiman niya si Ayesa. Milayas na si Ayesa. Ha? Unsa? Oy, hala, mamakak ko ni Kuya Hans ni mo, dong. Dili ka mamakak ng imang. Tungod kay tinuod nga wa ni si Ayesa sa among bahay. Ha? Milayas na kyuday siya, Dudong Kent. O lagi ng imang. Milayas siya. Busa lakaw na. Sultihin si Kuya Hans nga wa na Ayesa nga makabantay niya. Hala, dili ka ni mag-wild ang imong maguwang, dong. Ayaw kahadlok ng imang. Dili na siya makapanghagis kay baldado pa na siya. Aw, inoon. Gibitay pa man ka niyang usa ka tiilay ni. Atiman na lang siya. Okay? Ay, kanang dong kanos akap mo balik, dire. Karon hapon man lang. Mubalik ko diha. Sige. Basta mo balik ko ka. Manang. Ayaw man ka manawag ron. Di asa gawa sa kwarto si mong maguwang. Lakaw. Balik ka na siya. O sultihin siya kung isultihin mo karon. Dong Hans. Hain si Ayesa nang. Ay, kuan ka nang. Nang imang. Hain si Ayesa. Natawagan ba ni mo si Kent? Oo, Dong Hans, pero... Si Piro. Nang imang. Ayaw pa magkaka. Oo, ako mamakak doy. Kuan, nanawag magtukon niya. Dito bag si Dong Kent. Unya, miingon siya nga wala si Ayisa. Siya wala sa Ayesa. Milayas na kuno sa Ayisa, Dong. Adik ko mo tuon. Ha? Dili ka mo nga nilaya si Ayisa. O nang imang. Di ko mo tuo. Sige. Tawag pag-usab si Kent. Dinhis akong atubangan. Aw, sige, God. Hello, Kadaghan pa rin sa kulimpyohanan din sa bayan ni Sir Hans. Unsa man ron? Hello? Ano na wag magkabalik ng imang? Wa na. Nanawag na silang imang. Unsa naman kayo nahitabo sa ospital? Wa lagi. Ingna. Ha? Pakigsulti siya na ako? Si Sir Hans man tingali ang makigsulti niya. Hello? Pabalik ka sa Ayesa diri sa ospital, Kent. Kuya, kailangan mo relax ka una. Pabalik ka siya. Dili, kuya. Kailangan naman kapahuway sa isa sa imong kasuko. Ayaw ko pasok agad. Bara nagmasuko ka, kuya. Basta ka dili na makabalik si Ayesa diha. Kamulayas sa siya. Kent, Bye, kuya. ayaw lang pa makakoy. Ang anong yung matang giingans kuya ni mong mulayas ko? Tungod kay mao ka na ang imong buhaton, Ayesa. Higayon na nimo nga makalayas ka. Di lagi ko mulayas. Ayesa, Parihas sa ditang gahig o, Kent. Daan ako ni sulti nimo nga dili ko mulayas. Akong bayran ang akong sa mong maguwang. Period. naunsa man gyud si Ayesa. Ay, Dong Hans. Ayaw na lang kung nisur-nisur ang imong kaugalingon. Pasakti na lang to si Ayisa.
Usay pisagdan, ha? Di na mahitawo. Pero Dodong Hans, masakiton ka, oy. Katong bayhana ang nagkaingon ning akong kahimtang karon. Oy. Kadtong ayesa na sa pag-imong gibasol ko kadong misangko ka dinhi sa ospital dong. O kinsa pa may lain akong basulunang, ha? Kinsa man di? Pero ikaw man ang ni-drive, gihapos imong sakyanan bisan kun hubog ka. Nahubog ko tungod niya. Tungod kay gimingaw ko ni Kara. Og siya ang nakaingon ko nganong gimingaw ko ni Kara nang... Ay, daon sa nabag ka, Dodong, oy. Di na magkakahibaong mo pugong sa ibong kasuko. Pabalik ka sa isa nang... Nilayas na lagi ko no siya. Ayaw na taon pagpakabuang tungod sa kasuko, Dong, oy. Abi ba na kong right ka? Naunsa naman kakaroon? Di naman ka makasabot sultihan. Pabalik ka sa isa nang... Tanawa, nagisakit na kasi mong samad kay mangisog ka manggod. Kalma, dong kalma. Mahuway o na niya. Pagtigom o kusog. Kaon og maayo, ha? Unya, mubalik ka man karon sa ospital, no? Oh, ug ikaw, ani ka lang din eh. Ikaw, good. Pero, mas ganahan ko mo ato sa ospital. Ay, sa hunungan na ng kagahi si mong o. Parehas pito ang duhang gahi ko. May rason ang kagahi sa kong o. Samtang ka ng kagahi sa inyong o ni Kuya Hans. Kinabuang na gina. Kent, ayaw na nagod ka suko. Sige, kung mabalik ka sa ospital, dadaan akong giluto ang ginisang agbati, ha? Ako nang giputos og maayo. Makaayos na ni Kuya Hans ni mo. Kinahanglan nga utan-utan ang iyang kanon karon kay baldado biya siya. Ambot mo. Kent, ayaw lagod ka suko kung akong atimanon ng imong Kuya Hans. Sige. Andaman na ng akong dadunon. Kaya mabalik na ako sa ospital. Mao na ang budget akong gikinahanglan para sa maong commercial. Okay ka. Sige, Tito. Hatagan ta ka sa mga tao nga imong kontakon, Tito, ha? Ikaw na'y bahala nga muhi mo sa kontrata. Yes. Kana, Tito, ganahan ko, ana. Pero ayaw lang una i-reveal, ha? Nga ako ang imong gustong model. Thank you. Okay. Bye, Tito. Yes! Ikaw, ang dami to. Nakakwarta na ito, ha? Natural! Makakwarta kid kaayo. Nahala, pero masuod ka sa imula ang sikin? Dili si Kent ang kontako ni Tito. Si Frank. Kumusta naman, Kuya? Hayon si isa. Kuya, uwa na siya, Isa. Kent, kung tinuod man nga, bilakaw siya isa. Pangitaayod siya. Di kung dili. Di kung dili. Unsa, Kuya? Naibaw na ka nga ako siyang pangitaon. Pangitaon ni mo siya, bisa nagkalisod ka na. Unahaon nag-atiman ka ng usa ka tiil ni mo nga nagabihan. Dili mahimo nga mawa siya. Kent, Naunsa naman ka, Kuya? Ha? May sobrang nagdagan sa mga utok. Nga nang pulos ayisa naman lang ng soda na, ha? Pulos kasuko niya. Pulos bad. Wala nyo kilain mo nunaan, ha? Ay mo negosyo gani, imo na nalimtan. kung gusto ka nga matarong ang dagang sa kong nahuna, Kent, pabalik ka din sa ospital si Isa. Dili siya mo balik din eh. Milay sa siya. O kung gusto kang mapagitaon siya, pagpakaayo, aron imo siya mapangita. Kami nga ining tapita kon makapi. Wa ba kayo ungo tinino? Aw. Kung dunay ungo nga magpabuang-buang usod ining kwarto ni Sir Hans, aw, madunggaban gid siya nako.
Nalimpyo naman ang iyang kwarto. Kining iyang kama na lang ang ilisan ako gapin. Oh, uy. Unsa man natagkak? Oh, cellphone man na. Oh, cellphone kini nga. Daan-daan na. Oh, lupat na din ni. Ako na i-charge. Kinsa mo kaning cellphone, no? Dili mo sa kang Sir Hans. Oh, aram matubag akong pangutana. Ako ning i-charge. Kaodadong Hans. Oh, di ara oh. Soft diet karon ha. Wa ko'y gana. Dili na kabata, kuya, nga magpadaog lang ka sa way ka na nga mukawon. Biyay ko ninyo din eh. Dili na mahimo, kuya. Kent, maguwang ko nimo. Igsuon sa kunin mo, kuya. Ang makaayo ra gyud nimo ang akong ginuna. Kuya, wa kay laing mahimo karon gawas sa pagsunod sa gustos doktor. Kana kung gusto kang dali nga makagawas dinhi sa ospital. Uy, ma-charge pa gid ning cellphone na. Babay gid ang tagiya ini kay pink man og casing. Nya, may bato-bato pa. Ay. Hello, Kara. Aniyon ako sa kwarto ni Sir Hans, ha? Ginoo. Dili lang unta masuko na ako si Kant kami supa ko siyang gusto nga. Ubiya ining baya. Pero nga no, sad ka, no? Hindi man kayo makadot as in dot yun sa akong kasing-kasing ang kasuko ni Sir Hans na ako. Labi na ka doon nga. Nadisgrasya siya. Mura man hinuon ka. Naluoy ko niya. Kain mo tago isa-isa ka. Ha, Kent? Sa dapit nga dili na mo siya makitaan. Makatago lang siya na ako kung patay na siya. May plano kang patyon si Ayesa, kuya. Papasa na si mong nahuna, kuya. Kay dili di ko musugot ka doon na kay buhatong dautan kang Ayesa. Dili mo siya matago gikan ako. Hantod sa hantod, Kent. Piyansa, unsa na akong buhaton, ha? Aron maulian ka na sa imong kasuko kang Ayesa. Wa kay buhaton. Kay di ni mawa. Tubagan ang nanawag. Hello, Frank. Oh, may client ang magig-meeting ugma. Sige. Asa man ang meeting? Ay, nakatuog man ako din sa kama ni Sir Hans. Ay, ang cellphone din akong charge. Nag-alarm man. Napuno naman din eh. Alas 10 naman din sa kapi eh. Pero, ano ni alarm ni alas 10 sa kapi eh? Ako ko nung i-on, B. Hala, may on, cute. Uy. Hala. Naong maninikara ang niya sa wall? Kung mauna, si Kara ang tag-iyan mong cellphone? Ikaw di ang tag-iya, Kara? Pero, nga nakitakuan naman iti sa ilong sa kama ni Sir Hans. Mura manig nalimtan na lang. Mananaw na sa ko diri og video, P. Hello guys! Welcome to my vlog. Karong adlaw ka uwanon. Nakakita mo nang naa sa kong luyo? Okay na ang bahay sa akong mahal. Unya, mao na ang iyong gipromise nako nga among puy-an kon makasal nami. Nindot no. Kana lang una. Bye-bye.
Mag-vlog kita siya. Kining usa naka-video na sad. Ayaw mo pagsabak, ha? Kaya akong isurprise si Han sa iyang paboritong cheesecake. Hello, mahal! Tanawang ako surpresa nimo. Wow! Cheesecake! Hutda na, ha? Siyempre! Hello, uy. Kahapi kita nilang duha, uy. Mihuot man hinuon ang akong dukhan. Maugid ay nga dili malimtan ni Sir Hans si Kara. Kay sweet man kayo siya. Mahal pa kita nilang tinawag ka na eh. Kara, sorry kit kaayo ha. Naputo lang inyong kalipay tungod na ako. Looy na kayo karon si Sir Hans. Kibaw baka tuwa siya karon sa ospital. Nadisgrasya. Naibaw ko. Nga kung buhi pa ka karon, dili mahitabong madisgrasya ang imong mahal. Kidili man siya magkupog-kupog. Ako gyud ang nakaingon ining tanan. Sorry ha. Ako lang wala ning tagkuhan ng imong cellphone ha. Nang imang, ikaw na ibahala ni Kuya Hans din sa ospital ha. Ay, sabang ka. Doon namin meeting sa usa ka kliyente, kami ni Frank. Kanak yun dong. Ayaw itaon pagsunod sa imong magawa nga. Kalimta na lang ang trabaho, ha? Ayaw kabala ka manang. Maningkamot ko nga, mapadagan ang negosyo ni Kuya Hans, bisan ko naluya pa siya. Sige, dong. Pero nang, ayaw di padaog niya ha. Ay, oo, dong, oy. Dili mahimo nga muanhi pa si Ayesa din sa ospital. Ato gud siyang patuhuon nga minayas na si Ayesa. Para manikamot yun siya nang, nga maayo siya gali. Oo, dong. Kumusta naman ta si Sir Hans sa ospital, no? Mura masog may aksyon ko kabalakas yung kaimtang. Unsa ka, no, kun maglisod na siya sa paglakaw. Samot na gitingali nga mag-wild siya. Ang cellphone ni Gatag ni Kent na ko. May bagting. Si Kent. Hello, Kent? Kumusta naman ka niya? Okay naman ko diri. Wa raman ko abata. Nahibaw ko nga dili ka madlok. Ang bot ko'y pasabot ko na nakatuog ka ba tarong. Di man ka natuog. Sa kwarto ni Sir Hans. Ayaw na pagkatuog niya. Ha? Kinahanglaan daw ka matuog sa kong kwarto. Aron dili makasuod si Kuya Hans dito. Huwag ako. Ngano day kun adto ko matug siyang kwarto. Wa man bitaw siya dinhi. Dili ko gustong maanad ka sa kwarto ni Kuya Hans Ayesa. Sige. Matrabaho na ako. Ikaw na ibahala sa mga galingon. Sige, Kent. Salamat ha. Pagtarong lang. Kung malipay na ko. Ngano di ay? Tagiwi day ko. Katarong na ko. Ay, naarasa ka ng imong sinultihan nga way klaro. Sorry. Amping ha. Ikaw sab, amping diha. Di mo kinahanglan mag-amping diri kay ako namang usa. Ikaw ang pag-amping sa imong mga lakaw. Mag-drive ra ba ka? Tanaw gid kalsada ha. Ayaw sa na mga chicks kay masuko si Ma'am Claire. Misirit ba yung tabi ng imong ba? Wala ko'y chicks karon ay. Ikaw na lang. Uy, bugal-bugal ay. Sige na. Bye na. Bye, ingat. Bye. Bye. Bye na lagi. May bye na bitaw ko. Ikaw ang babae. Ikaw ang unang mo off sa cellphone. Bye. Bye. Us. Ay. Kanina Dong? sis. In love na ka, no? Nang imang? Naakadiya sa akong luyo ng imang? Hala ka dong, murag dili naman ni maayo. Ha?
ang ibog maguwag na suko ug maayo ni Aisa. Pero ikaw buraog, love kay di mo si Aisa. Agoy! Nang, Mailaban sa ipong sinultihan karon dong Ket. Maupitaw nga, wa na gyud tingali ka-enter si Claire sa imong kinabuhi. nang imang, naluoy lang ko ni Iyesa. Dili lang ko ganahan nga nagdaogon siya maayo ni Kuya Hans. Oh, laki, pero, ana, murag anak mo diha magbangga og maayo og ang imong Kuya Hans. Mag-away na gyud mo ini tungod sa babae, dong. Ayaw kabala ka ng imang. Dili ko musukol sa kong magwang. Ay, pero nagsukod naman ang inyong away. Lain-lain na mo og tinagdan anang Aisa. Nang imang, dili na ko mahimong pasagdan siya Iyesa. Uwa siya laing kadangpad din sa syudad. Ngano dong taga-din ng bayana, ha? Taga-probinsya. Unya mako kay bawo nga sa Iyesa ba di ang babae nga nakasad ni Kuya Hans. Una kong ikaila sa Iyesa, una pa ko mahibaw nga siya ang gipangita ni Kuya Hans. Hala, oy, kakuyawan ang inyong sitwasyon. Close ba ya kaayo mo si mong kuya? Pero karon, Siya ang nausab ng imang. Ako, kahit manggihapon ko. Ako paghihapon ang iyang manghod. pero perme naman mong maglalis karon. Sa una, dili man mo ingon ana, God. Si Kuya Hans ng imang ang dunay problema, ug dili ako. Dong, Busa, tambagin ang akong magwang. sultiin na lang ko no kustinood. Nilayas na si Aisa o wa? Wa pa nang. Ngano man? Siya ang akong problema karon. Si Aisa? Ay ngano man? Gusto niyang bayaran ang iyang sa ni Kuya Hans. Unsa? Okay. Wala mo ko'y buhaton. Mutanawan ako sa inyong video kara, ha? Mahal, tanawa ko. Wow! Ang ngayon kay ka ng akong pinalit ni Sinina, mahal. Thank you, mahal. You're welcome, mahal. O sa gusto ni mong kanon karon, mahal. Gusto ko ginisang agbati, mahal. Hala. Ganahan ka di ginisang agbati, Sir Hans. Nakaon ba kaniya kung gipadang ginisang agbati, no? Dong, ay kaon na dong, oh. Dodong Hans, kung gusto kang makagawas tayo din sa ospital, dong, kaon kyot. Di ko ganahan sa pagkaon din sa ospital. Aw, alay, magpalit ko sa gawas. Saan man ang gisuda ng box? Ay, kuan ginisang agbati na dong, Dani Kent gabi eh. Bahaw naman na. Ablehira ko na. Uy, kahumot ko ining agbati. Niaradong, oh. Dong, naunsa ka man. Mitutok magkukaan ng ginisang agbati. Mahal, tanawang akong giluto. Humot kaayo. Ginisang agbati. Ambi ko na, mahal. Di akong sinutong, be. Unsa na, mahal? Kalami, nagbaho mo na eh. Tilawi. Sige, be, akong tilawan, be. Wow! Kalami! Ay, hala ka dong. Naunsa ka, oy. Kitsa nagluto ani nang? Kuan. Ikaw ba nagluto ini nang? Ha? Dili ako dong, oy. Daman na ni Dudong Kent. Ambot din na ni agikan. Aw, gikan na sa bahay kay inyo man nagsudlan na no. Dili si Kent ang nagluto ini. Ha? Si Aisa nagluto ini nang. Ha? Ganong dahibaw bagka, Dong Hans. Ay, ganong dahibaw pagkagasi Aisa ang nagluto, ana. Kaya dili man na makamaong magluto si Kent. Booking. Si Buking. Dog? Ay, wa, dog, oy. So sa ato pa. Napasabay sa pangpang si Aisa.
Ay, ayaw itahon mo pag-away si Dong Ken tungod lang sa babae, ha? Dili itaw na maayo, Dong. Kay kamo na lang duha ini kaliputan na. Angay lang nga magsinabtanay mo. Pagkan ako nang Ha? mukaon ko ng kinisang agbati nang. Hello? Oh, oy, ikaw man kayo ni. Yes, Tito. Ready na ko. Ha? Really? Na-close na ninyo ang deal? Lipirma na siya? Yes. Okay, Tito. Okay, thank you. Bye. Ay, James! Oh, ikaw! Manong ka? Kilig ba yun niya? Na-close na ang project. Yes! Ato mi sa bahay ni Kent sa pangpang mag-shooting, gaw. Sa? Iyay, di ka mo atras si Ken's project ninyo? Di na siya makaatras. Nagapirma na siya kontrata, gaw. Was, kikagada. Pero, tambag lang ka ba? Hinahinay lang. Ay, syempre, oy. Trabaho lang ni, walang personalan, no? Unsa? Mikaw nagmaayo si Kuya Hans sa gisarong agbate? Ay, oo. Gilamian siyag maayo. O yan ang, wa siya mga tanak kung din tugikan. Aw, nangutan na god. Nangutan na gyud mao nga wa na ko makapamakak nga pinalit ni. Ay, kana nakailaman po siya sa sudlanan nga gikan to sa bahay si Pangpang. Unsa? Naibaw na siya nga si Ayisa ang nagluto ini, Dong. Unsa? O yan ang, unsa may iyang gisulti? Ay, waraban. Ni kalma man siya, ni kaon. Onya, misunod na sa tanang gisulti sa doktor. Kung mauna nang, naningkamot na siyang maayo na makagawas din ug dali sa ospital. Mauna ang nakita ko, Dong Kent. Maayo noon. Dili na ka maglisod sa pagbantay dito. Ako ning tamnan og buwak din he. Anya? Akong butangan og kaang-ang terasa. Kinahanglan malipay si Sir Hans inig pauli niya din eh. Oh, uy. Si Kent. Hello, Kent? Kumusta lang ka diya? Nga naman sige makapangumusta na ako, uy. Ako ang angay mangumusta ninyo din sa ospital. Kumusta naman si Kuya Hans ni mo? Mikaw na siya. Mao ba? Mikaon siya sa agbati nga akong gipadani mo? Oo. Hala, no? Ay, salamat. May mabuti ang sikiran. Si Frank. Maghatulog kagamitan sa video shoot. Ari ka magtrabaho, diri? Oo. Mga ikani pagsunod sa mga kamera. Okay. Kent, may mo bang paduaw diha sa ospital? Dili mahimo. Ha? Ayaw na pagkita ni Kuya Hans. Okay. Sige, bye. Mag-charge muna ako sa phone. Bye. Amping. Uy, naamay may abot ng mga sakyanan. Oh, daghan man na sila. Isa, duha, tulo. Uy, kisang may mga tawhan niya. Mauna ka niyang kauban ni Kent. Kagwapas mga babae nga nanaog sa van. Hoy! Ayasa! Ni asap ang maldita? Tabagi kong habwas akong maleta, Pi. Anong ni ama ni siya? Unya, nagdapag yung baleta. Hoy, Ayasa! Mura ba ka nakakitag abat, oy? Tabangi ko, Pi, please. Wow, can I use the place? Hoy, way magkiat, ha? Hain man ang imong maleta, Ma'am Claire. Kaya ng pink. Kadako guday ni mugbag. Mobay kaglayo, ma'am? Dili, oy. Mo trabaho mi dinhi. Mo ni among location sa mong shooting. Kuan di ay... Sorry ha, sangilad na kong sinultihan nimo sa una, ha? Ha? Sorry gud kaayo nga na-insulto ta ka.
O, wala tayo kaso, ma'am, uy. Makasabot raman sad ko. Nagsalos manggod ka, pero... Abi ni mo, ma'am, huwag yung kay angay sa losa na mo. Kay dili mo mi uyab si Kent. Nakasabot bitaw ko. Okay na ko. Hala, murag... Dili mo ko makadaog ini, ma'am. Lamang ko na ligid, kana ba? Pabarugan ng maleta, inikahuman, ipaligid na siya, guruyo na nimo. Gusto. Huwag mo gandi sa amo. Uy, hala. Kahumok naman na yung ipaligid, ini. Pwede ka na rin mong sakyan? Ha? Pero basin og magkuba ni? Di na magkupa, oy. Sige, suwayo og lingkod. Go! Aha, ayaw lang, ma'am, uy. Ako lang ning ipaligid. Sige. Unya, sa sala na lang sa naitapok ang akong mga butang, okay? Okay. Sige, thank you. Shit. Kaya itukmod sa panuway. Pero kung mauni ang last na kong paagi nga makapaduol ko ni Kent, kinahalang ipalabas na ako nga trabaho ning ako. Nalipay kayo sila. Ni ana sila dili. Bye, girls. Dili magkiat Mag-shooting din sila dini. By the way, naay rooftop ining baya. Pwede ta dito. Dito ta agi. Kato dito, Ay, naku, kiat-kit kaayo sila. Ay, ayasa. Doon ako ihangyo ni mo, be. Ha? Ay, unsa man na? Hangyo lang. Ayo lang una pagsaba ni Kent, ha, nga appeal ko sa model ini mo ang project, ha. Kay masuko niya to, basig mo atras. Makiha siya kay nakapirma na baya siya og kontrata. Ingon anak din na? Ingon ana. Kung dili ka mo tuman sa nasuwat sa kontrata, syempre makabayad ka. Uy, kaluoy ko din ni Kent. Mao nga ayaw lang sagsultihi, ha, nga dinhi ko karon. Miga, ha. Oo, miga, uy. Uy, problema. Ato lang una ning isikreto. Ay, thank you. Abi na kung ligit ang magkasabot. Buutan man di ka, niya. Guwapa pag yun. Na, mas gwapa gid ka. Uy, niya, nindot pagkikaglawas. Thank you. Sige ha, ako sa silang apason sa rooftop ha. Ang ako mga kauban ba, unya mamauli mi karong taod-taod sad. Excuse ha? Buutan naman di siya. Niga na yung isang pit na ako. Sila magkit si Kent ang parison. Gusto na kong magawas din, Kent. Mag-agad as doktor, kuya. Kuya, himpitan na lang ang pagpagkaayod din sa ospital. Tuod, si Manang Imang, siya lang una ang mabanta ni mo din higugma. Kaya magsugo na ugma ang shooting sa komersyal sa atong kakahuyan sa Pangpa. Pabalik ka din sa isa. Mas makaayo ni mo kung dilit lang una siya mapaduol ni mo. Gusto kong adto ko magpakaayos bahay sa kong tiil. Magpalit una kong wheelchair ni mo. Anong palitan ko na mag-wheelchair? Di ko ganahan ng wheelchair. Kaya di pa ko inutil. Crutches lang. Kana lang, malayo paliton. Pero ang doktor ang atong paresisyonan. Ikapo na ko din sa ospital. Busa, kuya. Ayaw pagkabadlo ni ng imang, ha? Kaya maluoy ta. Kung manulti ka, huwag ikaw rin doon ay utok. Kaya dito, ha? Si Ayisa maning nanawag. Unsa man kay tuyo liyan ni Ayisa? Kasi man nanawag. Ano mo man ni mo tubaga? Hello, Frank. Nga nanawag mo ka? Nganong Frank pa ni mong gingan ako. Nakasadool sa imong Kuya Hans, no? Hello? Kent, napakadiha? Niya pa ko, Ayesa. May gawas lang ko sa kwarto ni Kuya Hans. Anyway, nganong nanawag mo ka? Duha kong tuyo ni mo. Unsa may una? Magluto ko kinamong gayang nga manok, ha? Para ni Kuya Hans ni mo.
Kuya Hans na yun ang imong lutuan. O, apil ako, uy, syempre. Kitang tanan ba? O niya, ako lang ihatod diha. Pagluto na lang. Kaya ba akong kuhaon diya, maluto na. Aw, sige. Maya, unsa may kadang tuyo ni mo? Kuan, may abot man diri ganina ang mga butang para sa iyong shooting. Doon na si mga babae nga modelo nga ang miabot. Kunya, nagdaong mga bag. Asa man ako ibutang ning ilang mga bag? Sa kwarto sa mga bisita lang. Kalang gitawag guest room. Karang tupat sa akong kwarto. Okay. Sige, maura na akong toyo. Kumusta man ka diha? Okay naman. Kaya pagkutom ha. Naidagang makaon sa ref. Kaon yun. Sige, mukhaon gyud ko. Ikaw sad, kaon gyud. Kay, mas gwapo na ba katanawon ko ni himsog ka? Ikaw sab, kaon diha. Gusto ko nga papunan ka gamay unod. Bisag, gamay lang yun. Sige, mukhaon ako. Sige na, bye-bye. Bye. Amping. Gi-off na niyang phone. Nga naman tani. Mugaan yun ang akong pamati ko. Makabati ko sa tingog na iyesa. Malipay ko siyang sinultian. Saan ka, son? Tumao siya ni Kamhilak, eh. Kisa may dili makahilak ini nga, wa magin ako makitis ayi sa intaon. Buhi pa ka intaon tong akong anak. Ang ako lang bagitagod-tagod na ron siya o gisod sa sako. Mao nga, wa gyud siya sa mga ospital nga among giadtong tata. Paghilag-hilag niya, eh. Ibog sa nagsa. Kung anong gilayas ang gas mong anak. Tiyo Puloy, tiyo. Hasta magitaw na ko pangitaon si Aiza, tiyo. Panawag siya ang cellphone. Nah, gikapoy na kong tinawag, na Joy. Unya, musaka ang akong dugo kung lalaki ang mutingog spikas linya. May nun magsige kag tawag. Siya ro di mapulaan ang kidnapper o tinubag. Amot na nga akong linotong tinola. Hain naman ito nagtingog ng cellphone. Mura man og nialang sa kundo lang tingog. Hain man niya, ha? Oh. Unsa man nasa ibabaw? Uy, hala. Murig na sa ibabaw sa kisamikikan ang tingog. Mauka para mo din yung kisami. Hala, ang akong yung cellphone. Uwa din ni Madani Sir Hans sa na disgrasya siya. Hala, si Mama man niya nawag. Ako ba kaning tubak ko na o dili? Ay, tubak ko na lang, uy. Wabi to si Sir Hans din, eh. Hoy, kidnapper! Uy, maloy intaw ka, kidnapper! Ha? Patubaga intaw ng akong anak. Giusa naman taon ni mo sa isa intaon! Papaulihan na intaw ng akong anak, oy! Ayaw intaw nag-unsa ang akong anak! Hoy, tingo, panuway! Panuwaya ka, matigbak palta ka, panuwaya ka! Hilo, maoy! Isa? Og sunda ang lain pang anib ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Matag sahop sa adlaw. Palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.